Mga binati o minahal kong matalumnon. Di ata karon sa Matalom Boardwalk. Today is February 28, 2023. Okay guys, suroy na mo sa Matalom Boardwalk sa lungsod sa Matalom guys. O ganahan mong mga minag mga sounds mauni aga tong boardwalk. Oh. Hey, madam, mayong gabi. Okay, mo yung silingan guys. Okay, na umao na atong peryahan. Dire sa atong kuan guys. Balut. Extension. Okay guys, ari na mo sa Matalom Boardwalk sa lungsod sa Matalom.